Usa sa atong mga basic desires o mga efforts nga ato gyung gustong makabot aning kinabuhia kana gyung kahiusa. Unity. Kay hibaw man ta nga kung magkahiusa na ta, mosunod dayon ang kalipay, kalinaw o kauswagan. Lingyay mong tupad ingna nagkahiusa na mo sa inyong balay. Nako no. Nya kining maong pangandoy nga magkahiusa ta, bunga ni sa atong pagkalarawan og kasamahan sa Ginoo. Di ba? We are created in the image and likeness of God because God Himself, nagkahiusa sila. Mao nay ilang nature, usa pero tulo. Nya mao na nay mo hatag nato og gitawag og model sa pagpuyo sa kinabuhi. Makabot ang kahiusa basta ma-connected ta sa tulo sad ka persona sa Ginoo. Mao bitang ningon si Kristo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pasabot i-connect sila sa tulo ka personas. Mao na kitang tanan pulos kita gibunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Connected na ta. Ang problema lang, dili ba nato putlon ang atong koneksyon? Pwede magputlon, para gud ang atong telepono, pwede man na nato ipaputol. Kanang koneksyon nato sa VECO, pwede man ipaputol. Ang atong koneksyon sa MCWD, pwede sad putlon. Gay kaduhang lingi sa imong tupad ing na wa pa maputol imong koneksyon. Wa. Oh, naiuban na nga putol na. Nga karon atong tan-awon ang unsaon nato pag-connect ngadto sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Basic lang para makakuan ta. Diri sa unang pagbasa, gipahinumduman ang mga Israelita nga kining atong Dios purti gyud kagamhanan, purti ka mahigugmaon, purti sad siya ka maalagaron. Nya sa atong ikaduhang pagbasa, gipahinumduman sad ta nga kining maong Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo, ang ikatulong persona, mihimo nato nga iyang mga anak. Oh, kanindot no? Kakuha na mo? Gamhanan kay natong Ginoo, nagsige ni siyag atiman nato, nya gihimo pagita niyang mga anak ug manununod sa iyang gingharian. Nya si Kristo, ang ikaduhang persona, misulti gyud, "Ako," diri sa Ebanghelyo, "ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon." So kanisang Ginoo sige ginigkuyog nato. Nya kung mao ni ang sitwasyon, unsa pa may atong gikinahanglan? Wala ka nang hahanapin pa. O, di ba? Pero ang problema, wa ba nato putla ang atong koneksyon? Mao nang gipahinomduman sa tas tubag nato sa Salmo nga nag-ingon, "Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon." Bulahan ang Israel, gihimong bulahan sa Ginoo, pero sad to say ilang giputol ang ilang koneksyon sa Ginoo, mao tong nagkinahanglan na sad tag Mesiyas. Niabot si Kristo, bulahan ang tanan nga mga Kristiyanos, pero sad to say daghang Kristiyanos ang nag-antos tungod kay giputol na sad nato ang atong koneksyon ngadto ni Kristo. Nakaron, unsa may atong dapat hinumduman? Ang Amahan gitawag na siya Creator, siya ang magbubuhat. Kung atong higugmaon ang creation, atong i-preserve ang creation, magamay og madako, basta created by God, atong i-preserve, connected ta sa Amahan. Mao na si Saint Francis of Assisi kuno, di to mo patay og lamok hasta kanang utitod, di siya mo patay kay part na sa creation. Mao bitaw nga kung ang lamok mupaak niya, iyang papaakon ana. Ang mga utitod kung mudugok, iyang saburan og pagkaon. Pero ako, mura mag-ako tong gipangpatay. Bahala na unsaon na pagsabot, no? Ang ikaduha, ang Anak, ang second person, gitawag siya og Savior. Salvation ang iyang gihatag. So kaluwasan sa kalag. Mao na siya nagpapas sa atong mga sala. Unya, ang Espiritu Santo, the third person, sanctification, ang pagsantos nato pinaagi sa sakramento, mga sakramento sa simbahan. Ana. Sige. I-check ko no ang imong kinabuhi karon. Connected pa ba ka sa creation? O imong giguba ang creation? Connected pa ba ka sa aktiba ang kaluwasan? Imong kalag, wa ba magpadong sa impierno? Nya katapusan, balaan bang imong kinabuhi? Aktibo ba ang sakramento sa imong kinabuhi? Ge, atong testingag check. Kaning akong pag misa karon, di adere. Unsa man ni? Makaayo ni sa creation o makadaot? Oh, check. Connected sa Amahan. Makahatag ba ni kaluwasan o kadautan? Check yapon. Makapabalaan ba ni o makapasatanas? O, check. O, di sa to pa, kining akong pagbarog, pagmisa, padayonon ko ni. Kanang inyong pagsimba, unsa man na? Makaayos creation? Check. Makahatag og kaluwasan? Check. Maka sa tong usa, makapasantos? Makapabalaan? Check. Di padayon na ang pagsimba. Sige, aritas laing buhat. Kanang pagsigig libak, manglibak ka ba? Makaayon as creation? Okay, masakitan man ang tao, di nadaot ng creation. Part bayas creation ang tao. So wrong. Makapabalaan, makahatag ba nagkaluwasan sa kalag? Oh, wrong yapon. Sa tong usa, makapabalaan ba nas kinabuhi? Oh, wrong. Ayaw na panglibak. Kanang pagpuyo-puyo, puyo-puyo. Ang sama na, makatabang ba nas creation? Makatabang, oy, kay matao man ang bata. Oh, check. Di ba? Check na kay makaayo man nas creation. Onya, makaluwas nagkalag? Wrong. Kay na may sala. Makapabalaan na. Wa may sakramento, di ka pabalaan. Wrong. Oh, usaray check, duha ang wrong. Wrong na tanan. Kay nagkausa man ang Espiritu Santo, ang Amahan ug ang Anak, naalay usa na nga maputol, putol na na tanan. Oh, kamao na mo check. Kamao na mo? Sige, aritas kinagamyan, kanang mo kiskis kas kilay nya imong badlisan. Unsa man na, naka-preserve na creation o nakadaot? Wrong. Nya nakapakluwas na, nakahatag nagkaluwasan sa imong kalag? Wa, kay nahimo sad kang masinahon. Oh, wrong. Nya makapabalaan ka na nimo? Di sad, o wrong. So pasabot, ayaw na na buhata. Kana gamay kay na buhata. Kanang pagpangutang, kanang mangutang ka. Unsa man na? Mangutang ba? Eh, wa na kay kwarta. Makaayo na sa creation. Makaayo kay makakaon man ka. Oh, check. Ana. Unya, maka pawagtang na sa sala, makaluwas na. Oy, kasagaran mag-away inig humas utang, arong. Makapabalaan na. Oy, mamakak ka usahay, pati mo ka pamakak, arong. Ayaw pangutang. Unsa may gusto sa Ginoo? Pangayo. Pangayo. Kanang same-sex union, kanang same-sex ba, kanang mag pulos babae, pulos lalaki, magdog, magminyuay, makapa-preserve na sa makapahatag na kaayuhan sa creation? Dili, kay wa may mataong bata. Ah, wrong. Unya, makapaluwas na sa kalag? Dili, kay sala sad na. Wrong. Unya, makapabalaan na? Di gyapon, kay wa may sakramento. Ah, wrong gyapon. So ayaw na na siya. Sayon ra kay check, no? Ah, sige, lingyay mong tupad, ing na musta man, connected ka sa Holy Trinity? Ing na ba? Na connected ka? Kaning pagpalit og slot, unsa man na? Pagpalit og slot, ato kuno i-check. Unsa man na? Makapaayo na sa creation? Oh, check. Makaluwas na, makaluwas. Siyempre, luwas, check. Unya, makapabalaan na? Kapabalaan, check. O sige, yung palit og slot. Gani, sa atong sitiyo, nanatay nabuhat na sang laing tulo kabalay. Oh, katapusan na lang ni. Ako lang niyang i-explain anong katapusan na ni. Sige, atong tanawon, ikapila ning balay. Ika-87. Mao na ang before niya, after, ano na siya, ika-88, mao na before niya, ang after, pupariha raman. So basi gubaon gitong primero tingali. Ika-89, mao na ang before, kana anon gubaon ginagnaw niya, after, oh, di ba na sila'y creation? Oh, luwas. So mo na ato sang katapusan kay among gisubay-subay ang sitiyo, dili ra to paghimog balay, pagtabang pud to sa mga kadtong mga nanginahanglan, tanan yung mga kabos, hatag tag bugas, hatag tag assistance, perting daghana na nanguha diya. Kun ato yung istriktohog subay gikas pag-approve sa sitiyo, more than na ang atong na-spend. So mao to'y sitiyo part 1. Ambot og naabay sitiyo part 2, kutob lagdak sa 89 kabalay, pero daghan kay mga balay or mga pamilya atong nahatagag bugas, nahatagan og ayuda para sa pagpa-ospital, hasta pa sa ilang mga kanini ang pag ginagmayng pangayo. Gawas anang mga balay nga atong gipangayo tag sa kabalay gyud, daghan sa tag mga balay nga gipanghatagan lang og atop, bongbong, salogra ang atong ayo. Niara na dinis mga kilid-kilid. So atong i-declare nga hurot na nato gasto ang atong sitiyo katong part 1. Maghimo lang niya tag sitiyo nga part 2. Atong pakpakan ang tanan nga nipalit og sitiyo. Salamat kaayo. Mao na siya. Nya ang ato sad nga slots, ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, nahalina na sa tag 22,549 ka slots, naapay 37,451 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na pod tag 33 ka challenge as of yesterday. Nya para ni sa atong kumbinto. Kanang kumbinto nato human-human na na, pero daghan patag bayronon sa contractors ug mahurot nig palit, makabayad-bayad gitas tanan. So mo na akong hangyo. Sige lang itag palit kay makapahiusa ni nato sa Ginoo sa Santissima Trinidad. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para dito sa atong kapilinya di Fatima, na natay halin nga 656 ka slots as of yesterday, napay 5,344 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Ang akong hangyo nato kamong wa pa kapalit, lingay mong tupad, ingna wa pa ka kapalit. Kamong wa pa kapalit og MMHD kay 600 pa man ni 56 ato pa, daghan pang wa kapalit. Karong buwan sa Mayo, gikan karon hangtod karong May 31, month of Mama Mary, paningkamutan natong makapalit tag usa ka slot. Kutob lang sa gustong mopalit. Og sa atong paghimo niini, mo sakripisyo ta. Sacrifice. Duna tay atong biyaan aron makapalit. So haron mahurot ni nato. Unya ang ato sang DSAP, atong DSAP open pa, niabot na sa 196 ka slots ang atong nadawat katong tag 500 pesos, 500,000 pesos with 25% interest per annum. So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Praise the Lord. Nahiusa na mo sa Holy Trinity. Nya ang ato sad nga YouTube, suportahin ni kanunay kay doon na sa ni siya i-share nato for the month of April 2024. Last month, nadawat na nato ang monetization share nato, niabot og 149,000 pesos. Pakpakan nato ang YouTube. Kadto sa atong gihimo nga special love offering last Sunday para atong itabang sa katong himuonong katedral dito sa kaning Palawan, giawhag ta atong Bishop Palma, nang waman ta ato nangolekta, niabot pud to ang atong actual collection og 60,618 pesos and 75 centavos. Oh, pakpakan nato ang nanghatag niya kay mura mag maikog tang morimit ani nga bungkig-bungkig, ato na lang gisirado, gipun-an natog 39,381 and 25, nasiradong 100,000 pesos ang atong i-contribute dito. Salamat kayo. Praise the Lord. Kaning tanan nga akong gihisgutan ug atong gibuhat, mao ni ang buhat sa Ginoo. Preserving creation, saving creation, especially kita mga tao, and sanctifying creation, labi na gyud kitang mga tao. Himuon tang kabahin sa kabalaan sa kasanto sa Ginoo. Ug ato ning buhaton kanunay, mahunong gining tanang kamatay, tanang gubat, tanang kadaot. Tosang pasalamatan ang Ginoo nga mihatag natog ulan, nya dili kayo kusog ang hangin sa bagyo nga niagi. Napa basa-basa pa atong grounds, no? Minaot unta nga duna na gyud mga regular nga ulan ihatag nato. Pero makita sa Ginoo ang atong kasinsiro isip mga anak niya kung kita sad magsigi og function connected sa Creator, sa Savior og sa Sanctifier nga mao ang Holy Spirit. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na gusto ko connected ta kanunay.